Higala, kumusta o welcome sa ato ang taknas pagtuon. Ginausab kita sa katapusan sa simana diin atong hisgutan o atong sumadahon ang atong leksyon nga atong gitun-an ining simana. Magpasalamat ta sa Dios mga kaigsunan nga midangat na ta sa ika-10 ka simana sa ato ang last quarter of 2017. Og niining simana atong hisgutan ang atong leksyon nga naguluhan ang mga anak sa saad. Kauban na to karon si Pastor Gingging Asoy, ang atong Sabbath School Director, o si Ma'am Pinky, no? Ang ato ang moinguntang babae nga kanunay nato nga makabahin sa ato ang takna sa pagtuon og nahimo na nga inspirasyon sa daghan pud nga mga kabaybayan. Ingon nga siya ang pangulo sa tanan nga mga babae sa South Philippines og sa ato ang Separatist International. Sa dili pa ta musugod mga kaigsunan, atong hangyoon si Pastor Asoy alang sa ato ang opening prayer. Ndoko ta, silimbahon nga Dios ning taknaa, nalipay kami nga magaduol kanimo. Apan gibati namo nga wala kami kun dili nimo kami ubanan. Ihatag kanamo ang kaalam nga langit nun. Pinaagi sa balang espiritu, giyahay kami Ginoo nga ang tanan nga among ipamulong karon. Kini mahiuyon sa mong kubuton og pinaagi sa among pag-review sa lesson. Masabtan kini sa tanan nga makigsunan, magkahatag kini dugang kasuod diha kanimo. Maanda mo sa bamong kinabuhi sa dili pa ikaw mobalik. Salamat sa kasiguruhan ug salamat nga imong paggiya magkapatigbabaw kanamo karon. Amo kini pangayo tungod lamang sa ngalan mong luwas. Amen. Amen. So atong himo na ang special greeting sa ato ang tanan nga mga kaigsunan, mga higala nga nagapaminaw, no, og nagasunod sa ato ang taknas pagtuon. Malipay mi mga kaigsunan maghunahuna nga wala mi mag-inusara bisan kami lang dinhi sa South Philippines, pero kamo di ay nga ana sino mga puloy-anan o nagapaminaw po sa ato ang mga station sa radio, maingon man ang ato ang mga Facebook viewers, nahimo gyud nga kabahin og tipik nining ato ang programa ang taknas pagtuon. Gusto na kong ihatag ang special greetings alang sa ato ang mga kaigsunan nga naa sa Northeastern Mindanao Mission. Nahibalo ko nga dasig kayo gini nga mission tungod kay nakakita programa din ha alang sa pagdaog og mga kalag nga nakapauyog sa maong teritoryo, no? Ang ato ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, provinces of Surigao, tanan nga mga isla din ha sa atong mission nga gipanguluhan ni Pastor Max Dante Obos, ang atong presidente, ang atong secretary Pastor Nimrod Saramusing o ang ato ang treasurer si Brother Luloy Baal. O sa tanan nga mga pastors, mga church elders, amo mong i-greet og happy weekend, happy Sabbath. Maingon man ang ato ang mga kaigsunan nga anaa sa Southern Mindanao Mission, no? Dako pod kayo nga territory, moingon ta nga very rich in culture and of course in diversity of individuals. Pero kini nahiusa tungod sa gahom sa Ginoo, pinaagi sa pagpangulo ni Pastor Rene Rosa, ang atong presidente, atong secretary Dr. Miranda o ang atong treasurer nga si Bing Sanes, tanan nga mga pastors, sa tanan nga mga kaigsunan. We welcome all of you sa ato ang taknas pagtuon. Manginaot mi kamo anaa sa kalipay sa mausab kanamo dinhi. Ma'am Pinky, please. Ako sab gitimbaya ang atong mga officers, administrators sa North Central Mindanao Conference. Dili pa lang dugay gihimo og nahuman ang wali dito sa Claveria og ning unong gyud dito si Pastor Eli Bacos, kauban si ayang mabtikon og maanyag nga kapika sa kinabuhi si Ma'am Shirley. Happy Sabbath sa inyo. Og maingon man sa atong secretary si Pastor Morente og sa treasurer nga Sir Benji Mendez. Kauban sab sa akong mabtikon nga counterpart sa Women's Ministries si Dr. Rafili Dumpasan og sa tanang mga workers. Ang mga kaigsuonan dito sab sa Mountain View College nga sunod sa atong programa sa Upper og Lower Lilingayon og bang pangdapit nga di na nako mahinganlan og maingon sab sa Adventist Medical Center sa Valencia. Og akong special mention si Ate Ros Araniego nga dako kayo siya og natampo og pagpadasig sa uban usab niyang mga kagalaan nga magapadayon sa pag-alagad. Og ako sab gipasalamatan ang atong mga kaigsuonan diha sa Villantes
tailoring, akong gigreet kamong tanan sa inyong kanunay pagsunod o pagpamati sa atong takna sa pagtuon. Maayong nasab sa Davao Mission, ang gipanguluhan ni Pastor Patalingog, kauban ni Ma'am Marife, sa tanan nga mga magbubuhat. O dili ko makalimot sa pag-greet sa atong mabtikon nga secretary, si Pastor Edwin Magdadaro, maayong nasab sa iyang treasurer, sa Sir Lawrence Lamira, nga karon kabalo ko nga busy sabo sa inyong pagpangandam sa pagpaingon dinhi tungod ni ining atong semana nga dakong event dinhi sa SPOC. Greetings kaninyong tanan mga kaigsuonan. Happy Sabbath. Ako sa pagpangumusta sa atong makaigsuonan diha sa Western Mindanao Conference. Ni atong miaging nga Sabado dito ko sa Tanggob City. Mga taga-Tanggob aktibo kay nga naminaw sa ato ang takna sa pagtuon diri sa Hope Channel. O akong pagyukbo o pagtahod sa atong presidente nga si Pastor Carlito Kidit. Kauban siyang Executive Secretary nga si Pastor Pamunag, Jeremel Pamunag, o sa Treasurer nga si Sir Siloy Godilano. O sa tanan nga makigsuonan sa area sa Western Mindanao Conference, kami nagalaom nga kamo mapadayonon nga nagauswag sa inyong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Sa tibok area sa Western Mindanao Conference, nasayod ko mga kaigsuonan nga grabe gyud ang inyong pagtabang sa buhat o pagsuporta sa ato nga mga buluhaton sa pagdaog hamiling kalag. Diha sa Zamboanga Peninsula Mission, bag-o lang ko dito sa Sindangan o sa Manukan. Akong pagyukbo sa atong mga district pastors o pinanguluhan ni Pastor Elvin Salarda o ni Pastor Sumbilon o si Sir Ramos ang ilang atong treasurer diha. Lauman ako mag-igsuonan nga kamo sa gihapon makanunayon nga malipayon nga nagauswag pinagi sa espirituhan nga pagkinabuhi dili lamang sa financial kundi sa pagtabang ninyo sa pagduso sa buhat tabi na sa pagpadali sa pagbalik sa Ginoo. Okay, no, Sabbath greetings usab sa ato ang mga viewers sa lain nga kanasuran, no, dili naman na mahingalan ang tanan kun asa mo, but we believe nga naagid mo din ha tungod kay tamis pod paminaw, no, ang leksyon nga gisulti gyud sa atong mga pinulungan. Pusa kamo din ha nga mga Cebuano speaking kung asa man mo manghinaot mi nga kamo anaapod sa kalipay. Atong balikan ang atong leksyon mga kaigsuonan nga sa amo nang gikabat-bat sa miagi naguluhan kini og ang mga anak sa saad. Kung inyong nabantayan ang atong leksyon, kung naamoy hard copy, dako gyud kaayo pastor ang kining pulong promise, no, Children of the Promise. Kay kini nga saad mga kaigsuonan, no, walay lain kung dili si Ginoong Hesukristo ni. Sa to pangakon lahiu na to pag sulti ang atong leksyon makaingon moingon ta nga ang mga anak ni Ginoong Hesukristo, no. Ingon nga siya ang saad. Sumala sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 15 nga adunay usa nga maogyod ang motibawas aning kaaway nga mao si Satanas ug unya maghatag og kalawasan alang sa mga katawhan. Atong hangyoon ang atong kauban dinhi nga si Ma'am Pinky nga iyang basahon ng ato ang bersikulong sa uluhon. Ang Roma kapitulo 9 bersikulo 18 unsay gisulti din ha Ma'am Pinky, no, aron nga ato ni siyang mapasabot sa atong mga viewers. Sa ingon ni ini nagakaluoy siya ni atong buot niya nga kaloy-an ug nagapatig-a siya sa buot niya. Roma 8:9. Okay. Mga kaigsuonan, no, ang Roma kapitulo 9 bersikulo 18 naghisgot dinhi sa duha ka butang pastor nga pwede himuon sa Dios. Ingon dinhi nga iyahang kaluy-an, no, he hath mercy on whom he will have mercy. So iyahang kaluy-an kadtong gusto niyang kaluy-an og naa po iyang pagahion sa lain nga pagasulti kadtong gusto niya. Mga kaigsuonan, usahay madala tas pagbati ba nga makaingonta nga, uy, naa din ni pabor-pabor ang atong Dios, no, kay tanaw ba guniyo, naa siya gustong kaluy-an, naa siya gustong dili, no. Mga kaigsuonan, ang introductory part sa atong leksyon, no, karong si manahan nagahisgot gyud nga wala ni siya maghisgot og kaluwasan mga kaigsuonan. Nga buti pasabot na abay dili luwason sa Ginoo o naa siya gitaganan na daan nga iyang luwason. Ang gihisguta dinhi sa atong leksyon nga mo ni siya ang atong sumbanan og dinhi ta mulukso sa atong diskusyon karong panahon na mao nga naghisgot ni
sa prerogative sa Dios, sa iyang dako nga katungod ug plano kung kinsa ang iyang pilion, isip nga mahimo nga mubuhat sa usa ka pinasahi nga mga buluhaton nga adunay kalambigitan sa kaluwasan. Now, mga kaigsunan, kini nga kapitulo kung imong tan-awon, kung imong basahon, wala gyud naghisgot dinhi nga ang Dios na ipabor-pabor. Hinuo naghisgot kini Pastor Asoy nga ang Dios naa siya diskresyon, no? Naa siya pagbulutan, naa siya dako kaayong katungod nga mopili siya kung kinsay mga pundok sa tao o tao nga individual nga mahimo niyang mobuhat sa usa ka specific nga buluhaton. Sa ato pa, Pastor, as God, He has the sovereign choice That's it. nga nagapatigbabaw kay siya gud ang og sa ko ang pa-overseer go sa tanang mga butang nagakamtabo. Pareha ra na partner sa iyang pagpadagan sa church ba, sa iglesia. Matingala ka usahay mo, question ka, labi na mga eleksyon. Okay. Nganong siya man, pero di ta kasabot yung planos Ginoo. That's it. Di ba? Pag-ingon sa Ginoo nga, ang punto mo sa lesson nga, ang kaluwasan ablis tanan. Okay. Pero pag-isgot ka ni ka og pagtawag sa paghimo sa pagmissionary o paghimo og specific nga work alang sa pagdaog amilikalag, doon na siya gitawag nga gipili ana nga specific nga trabaho partner. Muna ang pasabot sa lesson. Now, speaking of pagtawag mga kaigsuunan, no, kung imong tanawon ang daan nga testamento, dunay duha ka klase sa pagtawag ang gibuhian sa Dios dinhi, no? Dunay gitawag sa theological nga term og soteriological call, no? O pagtawag alang sa kaluwasan, og dunay gitawag nga missiological call. No, speaking mga kaigsuunan og kanang pagtawag alang sa kaluwasan, ang gitawag ani ang tanan nga mga tao. Okay. Pero speaking of kinsa man ang naagyo special nga mission, kay ang buhat magud nga atong gitan-aw diri makaisunan kini buhat sa pag-ibanghilyo, no, o buhat sa pagpadako sa ngalan sa Ginoo. Kung pananglitan himuon lagun nini nga at random bitaw, moingon ang Dios nga okay, kamong tanan nga nidawat sa kaluwasan at random. Hala, panagan mo. Panagan mo dito adto mo sa tibok kalibutan, panagan mo. Of course naay general rule ana nga kitang tanan naay kabahin gyud sa buluhaton sa pag-ibanghilyo. Kitang tanan makaisunan absolutely. Apil ta. Pero kung naay mga specific job, no, like kinsa man ang magpangulo, kinsa may mo spearhead, kinsa may mo organize, kinsa man sa kining gitawag intricacies ng makaisunan sa pagdala sa mga ngalan sa Ginoo, dinha na mo come in ang gitawag giingon ni Ma'am Pinky kaganina nga God has His sovereignty. Kamingon siya nga oy kini doon diha na mo gawas ang iyang katungod nga okay kini nga grupo. Okay, arita igsuon sa atong leksyon diin nalambigit ang mga Israelihanon. Okay, dinhi magyud ang dugukan sa mga libro sa Roma. Mga kaigsunan, ang mga Hudyo bisan pagikan sa panahon ni Abraham, ingon nga mao ang ilang pinakaamahan, wala gyud ni mahitabo nga ang pagtawag nila aron sila ray maluwas. Wala gyud na, it is never in the record of the history of salvation nga niingon ang Dios nga kamo mga Hudyo kay dinhi ko nagpadayag ninyo na tao ko dinhi sa inyong kaliwatan kamo ra gyud maluwas. Dili na mga kaigsunan. Of course ang plano sa kaluwasan gibahin ngadto kanila, pero ang dako nila nga tahas diin murag makita nato dinha ang giingon nga naay gikaluy-an sa Dios, naay gipagahi sa Dios dinha sa ilahang pagkaminsahero. Pastor. Sa to pa nga ang ilang pagkaminsahero makaisunan, special to sila in the sense nga unsa man sa ko nagikaingon, dili magud pwede nga kanang wala lay himuon nga organisasyon ang Dios. Naagi ang i-organize og unya iyahang naripahan. Ambot kung tama ni nga term sa Bisaya. Ato sirong i-erase ning naripahan nga pulong mambingi kay di kaganahan na. Iyahag yung gipili nga sila mao ang mo ibanghilyo sa tibuok kalibutan. Sa to pa, dili na po mo istorya, sama bitaw sa dunggan na to sa karaan, ma'am, nga moingon sila nga, kung wala palang gyud ang mga Hudyo mo sa likway ni Kristo, kita nga mga hintil, wag gyud na tayo bahin sa kaluwasan. Amot kung nakadungog mo ana. Ako sa gamay pa ko, kadungog ko ana, sige ko kadungog. Nga sa Babaw ra kay nga teolohiya. Sayap nga theology. nga sa to pa, ang atong pagkaambit sa kaluwasan, ingon nga mga dili Hudyo, murag afterthought na, murag ingon nga,
palpak man yung mga Hudyo, ato na lang po ning apilog luwas ng mga hintil. Dili Dili na na mo mao. original nga plano, Pastor, di ba? So ang plano gyud luwason sa Ginoo tanan, pero Tanan. specifically sa pagtawag sa pag-ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan, sa pagsugod makaigsuonan, kung imong basahon ang atong lesson, gigamit gyud sa Ginoo ang Israel. Okay. Sila ang gihimong natural. Naigwa Dito ko man siya. diri nga Sige, statement. sige, oh. ma'am. Si Paul is following a line of argument in which he attempts to show God's right to pick those whom He will use as His elected ones. After all, God is the one who carries the ultimate responsibility of evangelizing the world. That's it. Sakto pa, sakto tong imong punto, Pastor, nga ang Ginoo ug sa kuang pa John 3:16, He offers the love to everyone. That's it. Kini ang issue nato ang pagpili niya nga matawag tag Kinsa bagay mag-una aning pag-ebanghelyo. Nganong naman siya gipili nga dili naman lang tanan niya pilion, no? So murag sa atong masabtan nga because not always respond positively kung tanan niya tawgon. Oh, so mo nang matrace up nato nga sa linya ni Abraham diha nagsugod ang faith, pagtuo. Okay. Kaya tingali uban walay pagtuo nga naay Ginoo. Namang gani karon daghang atheist nga wala mo tuog na bay Ginoo. Gusto lang ako ni masahog dong ang Ate Pings. sige. Ingon siya diri, God needed a missionary people to evangelize the world. Yan, ingon siya sa second statement. He chose the Israelites, gipili niya masalahan ng magkaigsunan, and reveal Himself to them, and He planned that they would become a model nation. That's it. Nindot kay magkaigsunan, pero katawa ko partner ba? Oh, sige. Na bago ramin ming mga 2 weeks ago, I was in Israel. Ang among guide, Hebrew gyud. Israelhanon gyud kayo. Pero di man gyud mo tuo ni Kristo. Mauna siya. Pwerte gyud nako ang baliktad ba nga usahay maglalis bi nga Hudiyo ka man taga dinhi pag gyud ka nya di ka mo tuo si Kristo sa tubag niya. Ingon siya nga amo ra man ang silingan taga Nazareth. Siya mato man taga Nazareth tanawa. Ordinary ra gyud si Kristo mao makigsuonan nga dili pod ang tanan nga mga Israelites mitubag sa pagtawag sa Ginoo alang sa pag-ebanghelyo. Ato nagsabton partner mo ang background. Actually, sa atong leksyon no, nga, sa Domingo, na-title din nga The Burden, no? Nailula ni San Pablo ba? Kaya nahitabo magud mga kaigsunan, sa diha nga ang mga Israelinhon, gipakitaan aning inunta ni siya mampingki nga pinasahi nga kahayag alang sa pag-ebanghelyo. Siguro murag Issue di dili kay salvation, dili kundi calling. kung dili pagtawag alang sa ebanghelyo. Sa diha nga nadawat nila ang special nga kahayag alang sa pag-ebanghelyo, ang hunahuna nila nga ratsada man sila maluwas bisag inunta kanang Bisag pa mag-abusar sila. bisag mag-abusar sila, bisag ang ilang kinabuhi dili gyud haom sa kinabuhi sa usa ka ebanghelista, pwede sila maluwas. Mao ni ang gibatbat sa atong leksyon nga nag-ingon dinhi. Posible nga naa ka sa sakto nga kaliwatan. Right heritage ha. Posible nga naa ka sa insakto nga unsa man nga pamilya. Ancestry. Posible nga naa ka sa sakto nga inunta linya sa kadugo. Pero wa na nagpasabot nga automatic ang kaluwasan alang nimo bisag wa na nimo gidawat. Sumpay nga Ano ni yan? partner ingon siya. Sige. It is faith, a faith that works by love, that reveals those who are children of the promise. That's it. So ang pasabot nga bisan pag Israelhanon sila, pero wala sila'y pagtuo nga nagabuhat uban sa gugma ngadto kang Kristo. Dili gihapon sila mahimong kabahin alang sa pagbensahay sa kaluwasan. Mo na specific kay sa atong lesson. Actually, sa atong application ani mga kaigsunan ba, nabiya pa ko'y gamay nga kabalaka no nga kini magong atong kahimtang ingon nga mga Adventista, dili gyud layo sa kahimtang sa Israelihanon. Number 1, atong nadawat ang tanan nga revelation sa Ginoo. When we talk about the Word of God, mo ingon ta nga walay usa dinha nga atong gilaktawan. Ato na siyang ginabasa. Hinesis paingon nga dos pinadayag. Ratsada. Na nato ang pribilehiyo sa pagsimba sa tinuod nga adlaw. Na nato ang pribilehiyo sa pagsunod sa mga kalagdaan, sa pagkaon, sa sibil nga pagkinabuhi ug uban pa. Usahay makaingon ta nga okay na gini, no? Bisan siguro magtapoy-tapoy ra ko ini. Kanang supisente na. Mga kaisunan, pareha ra gihapon no sa gi-quote ni Pastor Asoy kaganina.
nga unsa man ang ato yung personal nga pagdikit kang Ginoong Hesukristo. Okay. Ingon nga saad. Ang atong personal nga pagpakigdugtong kaniya, mao na siya ang magmatter, dili na ang relihiyon mo magmatter. Kaya nga naman, ang relihiyon makaisunan, usa lang na siya kakasangkapan, diin mapadayag sa Dios ang iyahang mensahe sa kalibutan. But speaking of kinsa may maluwas ang individual gyud ug sa atong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Na ako isampay ana partner. Sige. Nimot ko ba kay naamong ko'y membro sa iglesia nato kanhi nga wala na sa atong iglesia. Okay. Siya ako pastor bisag unsaon matawag man gyud ko nga wala na sa iglesia pero hisgutan na gani ang Adventista. Grabe man gyud ko pastor magpakamatay gyud ko laban makigdebate pa ko. So it's not a guarantee makigsunan nga ingon ka nga ang akong ngalan na as libro sa iglesia. That's it. Suod na ko ang church clerk sa iglesia. Siguro nagi ko maluwas okay ra ko magkumpiyansa no. Sorry makigsunan. Ato gud himuon ang giingon sa ato lesson nga naatay pagtuo uban sa gugma nga nagabuhat mo nang mahimo kitang matawag nga tinuod nga anak sa saad makigsunan. Ma'am Pinky, so may mong masulti. Ako kung napamalando nga kanang mga tao nga maingon nga sigurado na akong kaluwasan kay nabautismuhan na. Okay. Nabautismuhan ako. Nadawat na ako sa Kristo. Pagkaman ana, mabalik sa daan nga kinabuhi. Murag dili gyud, murag apiki kay na nga pagpanabot. So, ang atong leksyon karon nga ang Ginoo nagtawag sa matag usa para mahimong panalangin sa uban. Amen. So kung makadawat ta sa kamatuoran, obligado gyud ta nga ato ni siyang i-share, ato gini siyang ibahin, ato ni siyang ipahat mo na insakto nga word. Kay aron nga mapuslan ba ta sa Ginoo ba? Kay although ang atong response positive diha sa pagtawag sa Ginoo, kung dili sabta bulihok, wala gyapon kapuslanan. Uban sa gugma og pagtuo sa Ginoo. Now, ang nakalami sa atong kapanahonan mga higala, mga kaisunan tungod kay ang pagtawag sa Dios nato, we are called as individuals, no? Wala na corporate call karon pastor. Sama sa mga Israel by ba families. nga okay, kamo Abraham, kamo. Ang pagtawag nato karon mga kaisunan individual na. Ang atong pagkahimong kabahin sa usa ka lawas nga mo ang iglesia, usa kini siya ka pribilehiyo, no? Tungod kay unsa man sa tinuod lang wala tay mga pedigree, no? Wala bitaw tay ang ikapanghambog nga ang tawagon ni sa Ginoo kay murag maobligar gyud siya tawag nako. Maobligar gyud siya luwas nako kay mao ni naamon ko ikatahan. Ato nang ibalik-balik mga kaisunan no nga wala tay ikatahan. Ang pagtawag sa Dios nato kana resulta sa iyang gugma ug kana nga gugma mga kaisunan nanginahanglan pod sa imong respondi sa gugma nga imong dawaton ang mao nga pagtawag ug sa diha nga nakita nakahimo na ug nakapundar na sa usa ka relasyon kauban sa Dios. Kini nga relasyon mga kaisunan mahimo lang ning malampuson kun ako ikaw ingon nga mga tinawag di gyud mo buwag sa nagtawag nato. Kay ang saad magud mga kaisunan no gitawag ta nga mga anak sa saad. Mapakyas ang mao nga saad kung muhunong ta sa paggunit ni anak nga saad. By the way, ang atong diskusyon mga kaisunan, hapit na tamang hinunga-tunga sa ato ang diskusyon o moingon ta nga magkainit pa ni nga diskusyon dito sa unahan. Samtang atong sabton nga ang Dios lahi ang iyahang pagpadayag ngadto sa tanan no with respect to salvation og lahi pod ang iyang tinanawan sa pipila with respect to leadership ug unsa man mga pagbuhat dinha sa buluhaton sa pagdaog ug mga kalag ug sa pag-imanghilyo sa kalibutan. Padayon na nato ni nga maong diskusyon mga kaisunan. In a short while mubalik ang takna sa pagtuon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala ug kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Balik mga kaigsunan ng taknas pagtuon og nasayod pud mi nga naagi hapon mo dinha nagsunod
aron nga ato gining matibawas ang pag cut-on sa mga puntos nga gihatag nini atong leksyon kasamtangan. Mga kaigsunan, atong balikan kining pulong eleksyon, no? Gipili. Dunay hitabo sa kinabuhi ni Isaac ug ni Rebecca. Sa diha nga nanamkon si Rebecca, dunay duha ka bata nga nasa sulod si iyang tiyan ug kadtong mga bataa nga nahimong duha ka mga dagko pod nga haligi sa mga nasod mao ang iyang anak nga si Jacob ug si Esau. Unsay gisulti dinha mampingki sa bahin ni anak nga leksyon? Akong basaon gisultihan siya ang magulang mag-alagad sa manghod. Okay. Sa to pag gisulti na daan nga si Esau nga mo ining unag gula kay kaluha man sila mag-alagad din noon sa banghod. Unsa man na siya pastor kanang gitagna na daan o naibaw-an gid sa Ginoo nga mo na iyang role. Muna siya atong sulbaron karon, no? Og unsa may nahitabo ani ni play ba ang gitawag predestination, no? Ato na lang isgutan. Nga sa to pa nga bisag unsa himuan na ning Esau, wala na gini kanang di gini mo alagad gini siya sa iyang manghod. Makaisunan, una sa tanan atong ipahaom dinhi ang gitawag nga foreknowledge sa Ginoo, no? Unsa man ning foreknowledge? Ambot ipasabot makaisunan nga ang atong Dios nahibalo na siyang daan sa mga butang nga mahitabo sa umalabot. Sa ato pa wala pa nahimugso ning kaluha nga si Esau ug si Jacob. Iyahan ang nakita nga ang tungod sa ilang mga pagpili makaisunan, si Jacob mahimo siya nga pangulo ug si Esau nga ingon nga unta iyahang magulang mahimo lang hinuon nga muyukbo o magpailalom sa iyang pagkapangulo. Pastor, unsa may imong ikadugang diya? Ang akong nasabtan sa lesson nga naghisgot dinhi og particular role ba? Okay. Particular role kung giunsa ka pagtawag sa Ginoo. Dili gid wala nagpasabot nga naay pinalabi ang Ginoo ato nilang duha partner. Okay. Wala. Pag ingon sa Ginoo nga mao ni imong assignment, dinhi ka mao ni imong trabaho, ikaw pod Esau mao pod imong trabaho. So na-specific bang Ginoo nga kung asa ka ibutang niya. Pareha ra gud na sa atong church. Okay. Pag eleksyon na, okay, nganong ingon ta question ta usahay nganong siya man. Di ka ka-question na kay ang Ginoo may nagplaster ana kung asa kay assign sa Ginoo. Mo ni ako nasabtan sa lesson. Unsa nga trabaho kay unsa nga assign? trabaho specific ipatrabaho. Pero kung maghisgot ta sa kaluwasan, walay pihig-pihig. Walay pihig-pihig. Unsa gisulti din na mampinggi sa imuhang nakita? Sa 1 Timoteo 2:4 wala man ang kaluoy giya maggipadayag sa tanan. Tanan. Ang mo atong tanan man gyud ang gikaluyan. Pero kung balik ko nato diri ani tekstuhan nagpahayag ni sa atoa nga prerogative man gud sa Ginoo ang pagpili niya kang Jacob ingon nga maoy evangelize or ahente sa pag nga himuon niya bang kaliwatan nga maoy modala sa mensahe sa kalibutan. So mo man na siya diri God wanted Jacob to be the progenitor of the people who would be his special evangelizing agency in the world. Walay implikasyon nga kining maong pasahe nga si Esau nga dili siya maluwas. God wanted him to be saved as much as he desires all men to be saved. So ang issue ani karon ang murag dili kaluwasan ang atong hisgutan ani kun dili nga nagpili ang Ginoo o tao nga mahimo niyang galamiton sa dako nga buhat nga iyang pasugdahan. Amen. So gwapo kay nga pagka-discuss, no? Now kining pulong giingon dinhi nga Esau whom I have hated, no? Actually kung ako'y apo ni Esau, mampingki sakitan bugoy ni mapaminaw, no nga ay kanang gikasilagan bugat ba ni hated sa Bisaya, no? Ay gikasilagan ito akong lolo ni sa Dios. Doon na lang ko ipasantop dinhi nga sa mga panahon nga ang Dios daw mo pakita sa iyang kaligut-gut o kasako makaisunan, gitawag na siya og conditional judgment. Unsa man ning conditional judgment? Usa ni siya ka klase sa himuon sa Dios ngadto sa usa ka tawo o grupo sa mga tawo nga mag-agad sa kondisyon sa ilahang desisyon. Example, sa diha nga si Hunas gipadala sa Dios ngadto sa Nineveh. Unsa may gidala ni Hunas nga mensahe? Ang mensahe mao ni, kung dili mo maghinulsol, ang Dios magpadala og ulan nga kalayo diri sa Nineveh. Mao to ang judgment makaisunan. Kung ato tong
ibalhin ani nga teksto, moingon na ang Dios nga, to those who are at Nineveh, I have hated you to the max. Nga, padalhan na mo na ko og kalayo. Padalhan na mo na ko og kalayo. So, ang nahitabo sa Nineveh mga kaigsunan, na gipadalhan ba gid sila kalayo? The answer is no. Nga man, sa diha nga nakadungog sila sa mensahe, ilahang giusab ang ilang kaugalingon, adunay gitawag national repentance nga nahitabo, mga minahal nga mga kaigsunan, o ang 120,000 ka mga tao dito sa Nineveh, miyukbo sila balik sa Ginoo, ilahang gibutangan ang ilang sinina, ilang kaugalingon sa sinina nga sako, naghinulsol sila, wala madayon ang paghukom sa Dios, kay gitawag na siya og conditional judgment. Mga paghukom nga unsa man mag-agad sa imuhang desisyon. Mao po ni siya Pastor Kang Jacob. Pag-ingon sa Dios nga I have hated, buti pasabot nga na ako'y gusto nimo himuon Jacob. Noon taon sa man, mubalik ka nga ri kanako, maghinulsol ka. Dili wala ni nagpasabot makaisunan nga ang Dios naghatag nagpahukom nga okay kini si Jacob maluwas pay ginamos ani. Dili na mao makaisunan. Ang buti pasabot base sa iyang present choice murag lisod kay nga naman nakahimo siya og mga butang nga naaligut-gut ang Dios kaniya, pero dili tumoy katapusan makaisunan. If in case Jacob would repent as what he did, dili naman ta makahukom atong Jacob kay I'm sorry, ini Isaw kay di ba na reconcile mga nito siya sa iyang isuod ma'am. Sa to pa nga wala ta himuon nga pronouncement adto as to his salvation. Ang ato lang gilansangan sa tong leksyon makiisunan na kamatuoran mao nga wala gigipinig-pinig ang Dios. Pag-ingon nga kinsa man iyang gipili niya ang tanan ngadto sa kaluwasan. Apan kinsa man ang gusto niya nga pabuhaton sa mga special nga tahas, naa siya prerogative kung kinsa ang iyang ibutang ni ana. Gusto lang ako ni i-emphasize partner kanang imong gikuan bitaw nga ingon siya dinhi. God's sovereign power in the illustration of divine potter. Okay. Whose prerogative it is to shape the clay as He chooses. Kani bang gigamit niya nga illustration mahitungod sa magkukulon o kanang gigamit niya nga yuta nga kulonon. Actually makigsuunan ingon siya gitiwas niya basa. God is the one who is in charge when it comes to deciding who will do His missionary will in the earth. Muna'y klaro kay nga pagkasulti. Sa ato pa, usbo na ako punto makigsunan nga, kung gihulma ka sa Ginoo diha nga punto, magpagamit sa Ginoo. Kaya ang punto diha nga, kung magpili ang Ginoo og missionary ana nga area, pagamit sa Ginoo. So makigsunan, kung tawag ka sa Ginoo, pagamit lang diha. Kaya ingon man Ginoo nga, diha man ka pwede. Di ba ka kasabot sa plano sa Ginoo sahay? So, in short, Pastor, dili kita, wag kita katungod. Dili ka mo balibas sa Ginoo. Nga mo akusar ta sa Ginoo ang kining Ginoo. Dili ka ka-question sa Ginoo kung sa iyahang gusto. Diba? Actually, ang pagka-misteryoso magud sa Ginoo mga kaigsunan. Nabi ang lesson na to. Dili gyud na ano kana mo ningon nga, naingon ang usa ka theologian nga if a person fathoms the mystery about God. He is not God anymore. God ceases to be a God. Kay panalitan kitang tulo din ato yung nasabtan ang hunahuna sa Dios. Atong ma-illustrate ngadto sa atong mga viewers kung unsa ang plano sa Dios. Atong mapakita kanila nga mura bitog literal kayo pastor. Nga mauni okay ang plano sa Dios. Unya mapasabot nato sa ilaha in a very detailed manner. Mingon na lang Ginoo nga kamo na lang pag Dios, mahulong na lang ko. Kuan pud pastor kana bitang kung ang atong Ginoo matugkad daday sa limitado nato nga hunahuna. We cannot really fathom the God's infinity kana. So ingon sa diri, we don't always understand God's ways. That's it. Dili nato kanunay. So usbo na ko makigsunan sa atong application sa lesson. Okay. So kung naa may mga leaders nga gitumbok sa gitudlo sa Ginoo nganong siya man nganong dili man ako. Unsa man ka klase nga Ginoo nakaana? So, pag-ingon sa Ginoo nga tawgon ti ka alang sa pagmissionary, alang magamit ka anang abuhat, di gid ka kabalibat sa Ginoo. Kay kun naay gibutang sa Ginoo nga pangulo anang area, gipili gid sa Ginoo anong gitugot man sa Ginoo. Sa to pa dili ka magkumpiyansa, di ka magdiskumpiyado kung kinsa gibutang sa Ginoo. Dili gid ka magkunden. That's it. Kaya may mga tao mingon gud nga ako question gid ko anong siya man.
Kana kay gipili sa Ginoo. Naay po duha ka faktor na nagpaluyo ana. Kung ang ilang gisunod ang guidance sa Holy Spirit, Okay na. di ka angayan mag-question. Question na. Pero ang behind factor ana kanang gitawag manipulation. Binuang na. Di na dili na iya. Pero ani nga case ba? Ang Ang bot pasabot ani sa atong lesson. Ang Ginoo lagi pagtudlo niya kung kinsa iyang gamiton ana, sama ko na sa kan maghimo kag kulon. lagi. Kulon kas Ginoo, mo nagigamit kay illustration niya, di ba? Okay. So ingon siya nga, ang punto diha nga naagoy gitudlo ang Ginoo para ana ang specific nga bulaton. Sa to pa pag-ingon sa Dios nga to Jacob, I have love. I have love nga siya mahimo nga mensahero. To Esau, I have hated him. But pasabot nga, di lang ko ganahan nga siya ang misyonero. Pero maluwas na siya. Pero dili gyud siya ang flagship ba? Dili siya ang flag bearer. Alang sa pagbinsahe kay lahi ang i-clarify na to, partner. The issue is not about salvation. Dili. It is about calling for specific ministry. That's it. Mao na siya ang kuwan niya. Lain-lain man ang talento. Di ba? So ang talento gigamit na sa Ginoo according to the purpose. So mo nang dili gid ta mag-discompare kung ang uban taas sila og kahibalo. Nalagi mo ingon nga siya man ayaw question ang Ginoo. Unsa mo kay mo question unsa may right di mo question nga gipili isa sa Ginoo? Di ka kakona na. Muna nga ang atong mahimo din na makaisunan. Ganahan ko sa statement ni San Pablo nga ningon siya nga dako kay ang pagka-misteryoso sa Ginoo. Apan akong nasabdan matud ba niya nga mianhi siya aron sa pagluwas sa makasasala of whom I am the chief. Sa to pa nga kung giunsa ta pagluwas sa Ginoo makaisunan, mauna ang gipasabot sa Dios alang kanatong tanan. Kung unsang iyang mga plano no sa pagdagan sa iyang buluhaton, kana naa sa iyang huna-huna, ingon nga mas labaw kay kanato. Unsa magingon ni Isaias ang pingi, di ba? Sa Isaias 55, di ba nagingon siya nga ang inyong huna-huna Dili mao ang akong akong mga hunahuna, dili mao ang inyong mga hunahuna, ni ang akong mga dalan ang inyong mga dalan akong mga dalan, nagaingon sa Jehova. Sa to pa nga kung ang pagpasabot sa Dios mauna siya makaisunan, aton na siyang tuldukan. Atong dawaton nga mauna ang pagpasabot sa Dios og dili ta mohimo og atong personal nga opinion nga musukwahi na hinuon sa general nga pagpadayag sa Dios alang sa matag usa kanato. Karon dunay gisgutan sa atong leksyon makaisunan nga sa panahon daw ni Uzias, doon na yung mga tao nga iyahang gitawag nga luami. Kaning luami nga sinultian sa Hebrehanon, buti ipasabot, dili akong mga tao. Okay. Pero pag abot sa unahan, makaisunan nga mga panghitabo, kadtong mga tao nga gitawag niya nga luami or not my people, iya na pong gi-claim nga ami. Unsa man dining nahitabo mo kana? Sa ato ding pagpakigdugtong sa Dios makaisunan ug sa atong natural nga eksperyensya kauban niya, unsa man day kasagaran nga mga panghitabo. Mampingke. Dunay gitawag nga siso experience nakabantay ka sa tong pag-alagad pastor. Ito yan. Up and down. Naay mga panahon makaisunan nga kun ang Dios dili pa lang gyud gugma, moyon siya nga di na mo nako tao karong mga panahon na siguro December 1 to 7 ikaw Pastor Palomares dili ta ka tao, pero sa diha nga moduol ko balik sa Dios makaisunan, there will be another declaration nga moingon na pud siya nga ami. Mo man nahitabo sa panahon ni Uzias. Nakay basahon diha Pastor? Hosea 1 and 2 verse 10 sa Okay, sige. Israel is to be restored. Okay. The people of Israel will become like the sand of the sea, more than can be counted or measured. Now God says to them, you are not my people, but the day is coming when He will say to them, you are the children of the living God. Amen. Mo na inindot kayo. Gwapong ending. Ingon diri sa 23. Sige. Gusto basahan ako ni? I will establish my people in the land and make them prosper. I will show love to those who were called unloved. Okay. And to those who are called not my people, I will say, you are my people. And they will answer, you are our God. Okay. Ang gusto na itong ipasantop din na Pastor nga punto mao nga. Sa diha nga naatay mabasa sa Biblia makaisunon nga daw negatibo nga statement gikan sa Ginoo nga murag moabot sa punto nga moingon ta nga pabor-pabor ang Ginoo. Ibalik na ko na nga that is
conditional judgment lang na siya. Buti pasabot nga, mura bag usa ka amahan ba nga, ang Hebrehanon Kapitulo 12 nagahisgot nga, ang usa ka amahan nga buutan, Hebrehanon 12, versikulo 7, ato nang basahon daw. Hebrehanon 12, versikulo 7. Ang ingon nga usa ka amahan, naa siya'y himuon ba? Nga, kana kung iyang himuon makaisunan, wala na nagpasabot nga naa si pihig-pihig. Tanawa daw na to. Hebrehanon 12, versikulo 7. Endure what you suffer as being a father's punishment. Your suffering shows that God is treating you as His children. That's it. Sa to pa nga, sa mas linahitabo, Pastor, ni Isaw. So kung lang pasabot partner nga, kung maka-experience ka og punishment, kana tungod kay higugma ka sa Ginoo. Muna siya gitugot na sa Ginoo nga mahitabo nimo kay higugma ka niya. Muna siya ang pagdeal sa Dios sa mga tao. Pero wala na nagpasabot nga naipihig-pihig ang Dios. Kung panalitan sa pagkakaron, makadawat ang statement kay kini manggong nahitabo sa Biblia makagisunan, dunay direct nga statement nga ginahimo sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. In one time mo ingon siya nga galagot ko ninyo ba, dili na mo nako mga tao. But in another time mo ingon siya nga ang kadtong wala gihigugma ako nang gihigugma. Muna nga in the case of Esau makagisunan, when the Bible mentions that God hated Esau, it was not a hatred forever. It was somehow a hatred for a period of time nga kung mubalik si Esau ngadto sa sabakan sa Dios, there will be another declaration and proclamation nga moingon ang Dios nga ang sa una nga akong gikalagutan karon ako nang gihigugma. Kay kana siya nga mga statement makaisunan kabahin lang sa pagdeal sa Dios nganhi sa iyahang mga katawhan. So nagpasabot partner sa application sa ato lesson. Dili nagpasabot nga kung mawala ta usahay makaigsuonan ay makaigsuonan to nga nawala na sa pagalagad. Totally dili na lang gid sila mobalik sa Ginoo no. Abli gyud makaigsuonan ang kaluwasan alang sa tanan nga modawat sa Ginoo. Mao nay katapusan nga emphasis sa ato lesson. Pastor na ay teksto diri kaning sa Hebrehanon ganina city man to karon sa sky ang gigugma sa Ginoo gikastigo niya o ginahampak ang tagsa-tagsa ka anak nga iyang gidawat. So muna nga na yung mga statement nga negative. Nga minsan nga, kadtong akong gihigugma, kadtong akong gikalagutan, gipagahi. O bakit sa kaso ni Paraon. Mga kaigsunan, wala gyud gi-violate sa Dios ang gitawag nga imong sagrado nga power of choice. No? Wala na gi-violate sa Dios. Kung may mga statement ang Biblia, no? Roma Kapitulo 9, nga medyo makaingon ta nga, uy, ang Dios na man ni pabor-pabor dili gyud na tinuod makaisunan. Mobalik kita sa general frame sa plano sa Dios nga nagatinguha siya nga kita mga luwas unta. Gusto nato ning basahon be kining Roma Kapitulo 9 bersikulo 17 paingon sa 24. Kay ang kasulatan nagaingon kang Faraon tungod niini gayod nga tuyo gibangon ko ikaw aron diha kanimo igapadayag ko ang akong gahom o aron ang akong ngalan igamantala sa tibuok nga yuta. Sa ingon nini nagakaluoy siya ni adtong buot niya nga kaluy-an o nagapatiga siya sa buot niya. Busa moingon ka kanako nganong nagapangita pa siya og kapasanginlan kay kinsa ba ang misukol sa iyang kabubuton? Busa karon o tao kinsa ka? Ba nga makiglalis man sa Dios? Makaingon ba ang binuhat sa nagbuhat kaniya nganong gihimo mo ako sa ingon niini? Kung ang magkukulon wala bay gahom sa lapok gikan sa maong inumol sa pagbuhat sa usa ka sulanan sa kadungganan sa usa ka bahin o usa ka kaulawan sa lain bahin? O unsa kaha kod ang Dios buot magpahayag sa iyang kaligutgot o sa pagpaila sa iyang gahom maganto sa dako gayod nga pagka mapailobon sa mga sudlanan sa kaligutgot nga andam na sa pagkalaglag. So kato siyang teksto mga kaisunan naghatag lang og pruiba o naghatag og ebidensya alang kanato nga ang atong Dios mga kaisunan lahi gyud ang iyang pagdeal sa matag usa. Pero kung maghisgot og kaluwasan ang iyahang pagtanaw natong tanan pariha ra gyud no ang iyang pagtawag pariha. Now naghisgot ang atong leksyon Pastor Asoy nga
si Kristo, no, nahimo siya nga kapangdulan ato dining tagdon sa makadyot, no. Unsa may nahitabo dinhi nga naghisgot man ang atong leksyon nga ang si Kristo iyang giplastar iyang kaugalingon nga mura siya og kapangdulan. Unsa may imong pahayag din ha? Ang mga Hudiyo manggod, mga kaigsunan, wala ma-meet ang ilang expectations Okay. sa ilang gihunahuna nga Mesiyas. Sa laktod nga pagkasulti, ang usag yun sa bugat nga rason nga dili nila madawat si Kristo tungod kay taga-Ilahara, ordinary ra gyud nga taga Nazaret, naman sa atong lesson, di ba? So mo na nahimo nila nga di gid nila accepted sa laktod ng pagkasulti nga si Kristo ilang Mesiyas. Mo nang ingon nahimo nilang stumbling block kapangdulan, pero alang sa mga dunay pagtuo ngadto sa Ginoo dili na makigsunan. Ang atong pagtuo sa Ginoo mo'y magadala nato ngadto sa kaluwasan. Amen. Mo na ang naa sa atong lesson. Kay dugagi na parte mo bali ako pa-explain. Kay sa tinuod bitaw mga kaigsunan, no, ang presensya sa Dios, ang presensya ni Kristo, no, sa Israel, kay sa Israel man ang issue din usa ka pagsulay alang nila, no, usa ka pagsulay. Katong giingon ni Pastor Asoy nga ang ilahang expectation nga ang Mesiyas usa gyud ka gitawag usa ka kingly Messiah. No, nga kanang pagsulod pa lang daan, no, ang pulo nga kingly mga kaigsunan, pagsulod pa lang daan kurog na ka niagi gyud siya sa gitawag harianon nga panimalay unya dili gyud sa mga mayokmok lang nga klase sa kabanay. Pero nahitabo mga kaigsunan, ang iyaha pa lang natawhan nga daan, no, may tagmayon nga dito ko na tao sa kanang usa ka kanang nindot kay nga hospital, nga moingon ka nga kanang nga hospital pag abot pa lang nimo dito ayo na ka kay grabe ka high tech. Dito pag yun na tao makaisunan sa luoy kay nga dapit unya nagtubo siya sa dapit nga kana bitaw nakangadto magyud ka sa Nazaret. Ang giingon dito sige ra sulti ko. Ang giingon sa Bible nga naa pa bay tarong gikan sa Nazaret sa ato pa ug sa ato para magigsunan ang Nazaret ba ni adto nga panglantaw nila nga mura ba og tundo, mura ba og kulon nga sa Cebu nga grabe gyud kadaghang bugoy nga mga tao pero actually masabtan nato magigsunan nga ang Ginoo wala nagpakatao dito sa bungga kaay nga mga hotels. Pero nagpakatao siya dito sa kadtong hipusanan sa baka. Nagpasabot mo kay sunan nga kita tanan mapobreng magdato do na gitay tsansa sa kaluwasan. Di ako na po ang leksyon na pastor. Sige. Ang gipakita sa atong Ginoo mao ang lesson of humility. Humility. As agad ingon nga Dios gipakita niya nga ang dakong leksyon ang pagpaubos maunta na batunan sa matag usa og diya sa pagdawat nga wala ta nagdawat sa usa ka tawo nga mutuot sa Ginoo kay gamhanan siya, kusgan siya, makaprovide siya sa tanang butang. Mo na nga very disappointing kaayo ang expectation sa uban nga wala gid sila mutuo nga siguro. Kung moadto ka karon sa Israel, gabantay ka Tepings, nga moadto ka sa Wailing Wall, ang mga tawo gasige hapog yango dito ampo. Kay naghulat sila sa ilahang Mesiyas. Mo na ilang giampo. Naghulat sila kay di gid sila lagi mutuo nga ang ilang manluluwas makaigsuonan ordinary good nga taga-ila. Pero kato imong ingon bitaw at Tepings nga ang Biblia nag-ingon nga ang propeta dili man gyud siya musikat siyang kaugalingong dapit sa makaigsuonan. Pero alang nato giingon sa lesson siya ang atong gitawag og rock of salvation. Amen. Siya ang atong bato nga tinuod makaigsuonan nga magadala nato ngadto sa kaluwasan. So dapat ato nang masabtan makaigsuonan. Mga kaigsunan, ang atong panahon dili naman taas, no, atong isipong ang pagtuon nato sa atong leksyon karong simanaha nga kini nagahisgot nga ang atong Dios adunay dako kayo timos og usa ka mahinungdanon nga plano sa kaluwasan nga nasentro sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo. Ang tanan nga mga tawo sa ato pa makaigsunan mao ang subject sa kaluwasan. Pero may mga pinasahi nga pagpili ang Dios kung kinsa ang iyahang tagaan og pinasahi nga mga tahas alang sa pagpa-improve ug sa pagpadali sa iyang pagpadayag siyang kaugalingon ngadto sa tanang mga katawhan. Posible nga ikaw ni makaigsunan, posible nga lahi ni nga tawo, apan atong ibutang sa Dios ang atong pagsalig nga kining tanan mahimong posible alang kaniya ang pagplastar sa atong
kaluwasan. Pastor, na ako iga. Sige ma'am, parting words. Okay. Nindot kaayo ba kay na masabtan nato nga ang linyage nga gipili ni Ginoong Hesus mao ang linya o kaliwatan sa mga Israelanon. Okay. Di ba? Ug wala na laing kaluwasan nga gigikanan kun dili ang kaliwatan nga gigikanan ni Kristo ug si Kristo mismo ang pasabot ana nga mao ang atong bugtong kaluwasan. Gusto lang ako kuan ang mga katapusang mga teksto magkaigsunan nga ang 1 Timothy 2, 3 and 4, God our Savior who desires all men to be saved. Tanan gyud makigsunan, abli gyud niya ang kaluwasan. Okay. Alang sa tanang modawat niya. Daghan mga teksto diya makigsunan ingon diya, God who is the Savior of those who believe. Tanan nga modawat niya. So nasabdan naman nato tong imong giingon partner nga ang atong leksyon gyud nagatudlo kung kinsa ang iyang tawgon alang sa pagmisyonary, sa pag-apil sa buhat. Amen. So mga kaigsunan, wala na tayo igong panahon. Sa dili pata magbulag-bulag, no? Alang niini nga simana, atong patalinghugan ng usa ka musical rendition gikan sa takna sa pagtuon. Daghang kay salamat o Dios sa panahon nga diin kami nakisgot sa leksyon namo karon si Manaha. Among gibati nga kulang pa gyud kadto tungod kay bisan si Pablo nagakalisod siya sa pagpasantop alang niining katuyuan nimo sa matag usa ka tao o kaliwat nga diin imong tinudlo nga mao magdala sa mensahe alang sa kaluwasan. Daghang salamat o Diyos sa mga pagbiniluay sa hunahuna ang hinaopan ta nga ang balang espiritu mao magapuno niini. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalan sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen.
Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.